What's up guys? Mayong adlaw na sa natong tanan no. For today's video na ata diri sa may CMB Agribit Supply. Atong testingan og prank sila si ma'am guys. Kunya mamalit sa taog pagkaon sa iring kay gigutom na ang akong iring guys. Akong binungian sila si ma'am guys. Tan-aw na to kung magkasinabot ba kami niini. Alright, let's go. Yahoo! Untang, Target locked. ma'am, unsay mga sami nga mangkaon na iring ma? What? Ang kaon na iring. Naan pagkaon na sa iring, kitikat o whiskas. Winskas? Ay whiskas, na yung kitikat. Anang winskas ma, okay na siya. Oh, Kunso, 170. kunso mo pila? 170 ang kilo. 170. Kunso mo kaunas ang iring na nuana. Kunso mo kaunas. Tangali yung tunga mami. Tunga lang. Tama lang. Lungay na ni dini ma'am. Lungay na ni nga iwan ang limit. Ugoy na rin. Bilang tunga. 85. Sige. Ano lamit ang uwan ma'am? Argaw. Argaw. Argaw? Ayaw ma. Saan siya bigyan? Mga pila nga kilometro nga ikan ini. Mga pila nga kilometro ikan ini. Di po, buwan-buwan sa kilometro. Basta noon na mga tuwa sa oras ka anak. Ang dangan ba? Dangan sa motor. Mga tunga ka sa oras anak. Or dili siguro ay kupusog ka dili. Sige. Mga kwan siguro. Ya, ano mong unihan ang ma'am? Ihat na lang na ihat sa mga laki. Mga laki? Okay. Ani? Hili ni Mao? Hili? Asa na? Asa ni ma'am? Ano no? Tong. Aliyong ano no mi? Bruh. Nunga na nung. Bitaw, ma'am, bitaw nag-vlog ko. Okay ra. Atoy kuha ni mo ang tindahan. Mani ang ako sticker mo. Duha na lang gubok na bilin. Kay dito si Bunga. Salamat kayo. Kinsa pangalan ni mo? Joy. Joy? Okay. Mo na ko hangga birds. Ako ano ko Sige, thank you kayo. Dong, salamat kayo ma. Alright, mission accomplished lang yapon mga idol no. Onya, salamat kayo sa CMB Agribit Supply no. Sige na tanaw si ma'am sa atong video. God bless na to ma'am. Follow, like and share.